Namahayag karon si Cagayan de Oro City 1st District Congressman Lordan Suan nga magpabiling lig-on taliwala sa mga gisagubang nga hagit. Ilabi na nga nagkaalyansa na si 2nd District Congressman Rufus Rodriguez o Cagayan de Oro City Mayor Rolando Clarix Uy. Matod pa sa nahisgutan ka opisyal nga magpabilin kining lig-on tungod kay kaniadto nga City Councilor pa kini. Wala siya kaalyansa maong alang matod pas katawhan magpabilin kini nga lig-on og manerbisyo. Ano na ginako nga atong pagpaningkamot, sakripisyo, pagtuon o pagpangutana po sa katawhan, pero I have to be honest, it's very hard to continue this, especially during election year nga karon nga gitabangan kog duha ka dagkong makaraan nga pamilya. Pero sige lang kay you never know. And then ako buhaton na nako ang taman sa makaya, wa mong gitay control sa ubang tao kung unsa ilang buhaton. So masustain lang ako na kay naka-establish naman tag momentum na natay gwapo kay nga organization, an organization that I'm very proud of, that I can trust, and also the support of our constituents and barangay officials kaniya diri. Salamat kay mga kapitan. Mahinumduman nga sa nakalabay nga adlaw si Congressman Rufus Rodriguez ni hatag kini og mensahe nga iyahang suportahan ang pamilyang Uy atol sa flag raising ceremony sa barangay Carmen, siyudad sa Cagayan de Oro. Detalye sa maong balita nga hatod kanato sa D3 Bayo kini si K5 Rekin Sulita para sa kampiyon sa balita serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.